May gala kumusta og maayong buntag Iligan, maayong buntag Mindanao, maayong buntag Pilipinas. Adlaw nga Lunes karon, pizza 27 na ni buwan sa Hunyo ning tuiga 2022. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong kabrad sa kanginan, Kais Arnoy B. Amo kaniyo may gala sa pagdasig kaniyo tanan sa pagpabangon ni na sa Kabutangon. Alang niya itong adunay koneksyon sa internet nga makarangkada karubutaga. So una na itong daing ko, nagpasalamat talaga itong labaw nga makagahom nga gitagaan na pun kita o lain nga kay gayunan. Laing adlaw orang kita makaarangkada managbagat o dinis kanginan o labaw sa tanan sa paghisgot sa mga butang mahinungdanon. Samtang kita buhi pa. No? Muna ito ang pasalamatan unang una gitagaan ta og may panglawas gipabangon ta ni taklas kabutagon og walay kakulian o walay kakulian naman og galing pero uh, dili ingon nga makababag may gala sa atong pagpahigayon nining atong tulumanon unsa bay atong gipasalamatan karong sa tong nga makagawm ang pinakalabaw natong na gipasalamatan mao nga ang tao makaangkon og kinabuhing walay katapusan. Kon siya mutuman sa kabubuton sa Dios, unsa man ang pagtuman, pinagi sa mga buhat, dili man kay pinagi sa pag-ila, pagtahod, pagrespeto sa buktong buhi nga Dios. Nga mao si Ginoong Hesus Kristo kay mao nay kinabuhing walay katapusan. Kanus-a nato na makaplagan karon nga buhi pa ato ang gipasalamatan katuyang gihimo sa cross, katuyang pagpalansang Nalubong man siya, namatay man siya, namatay ti, namatay siya physically o gibanhaw siya spiritually. So mo nang na may gala ang tanan nga mosalig niya na makaangko no kinabuhing walay katapusan. Kana nga pagtulunan, kana nga kasayuran kanus aman nato na ang yan nga ang kunon karon nga buhi pa kita. Ah, salamat kayo mo na itong ipasalamatan. Dako kayong ipasalamatan sa atong labaw nga makagawang kay kita ipakatao ning kalibutana dili man subay sa atong kabubuton gipakatao ta ning na, subay man sa kabubuton sa atong Dios mo nang dili tamuang mo angkon may gala nga tungod kay na ta tungod kay nakahupot ta mga kaptangan tungod sa atong pagpaningkamot kita na lang gyud tanan kay dili gyud na kabubuton na sa atong labaw nga makagawang gitagaan lang taog, og kay gayunan gipanalanginan tungod na sa ato ang kakugi o, bunga na sa Kakoge pero dili na mo ato ang pagbuot. Pagbuot na sa itong labaw nga makagahom. So may buntag sa itong tanan ng mga suking paminaw, So sa 44 ka mga ang sakop ni itong dakbayan tanan mga barangay officials ato ang mga bagong napili nga nangandam na karong mga panahon uh, na ilabi sa pagsugod sila katungdanan karong Honyo 30. Ilabi na sa uh, uh, bagong napili nga presidente sa nasod nga musugod karong Pitsa 30 o sa mga kalungsuran mga kasudaran, mga bago na pili nga pagkamayor, mga bago na pili musugod na usab karong honyo uh, Hunyo 30, ang uban ng andam na alang sa pagpaygayon sa ila ang pagpanumpa. No, may buntag ni Ma'am Lia Lambirang. Good morning ni Modya Ma'am og sa tanan kutob sa maabot atong sibya. Ah uh, hinaut nga kamuntanan na, na sa may pagbangon ni Ma'am Tsutsi uh, Chutsi uh, Huswi. ni Sir Juanito Kababansudi. Good morning, og ni Ma'am Grizy Laborte Dias Barangay Suarez. Ni Sir Jojo Asibron Bindanilyo nga Nadia sa Cavite. May bunta ni Modya Sir, sir -Lahoy -Lahoy. og kang Sir Joel Ma'ayong Mayong pagpaminaw tanan ko top sa mabuti atong sibya. Dili lang diri sa dakpayan siligan sa atong mga silingan, usab nga mga probinsya. Dia sa Misamis Occidental, Misamis Oriental, dia sa Bohol, sa Sikihor, diha sa uh, Cebu, mm, um, diha sa uh, Kauluhan, uh, Kauluhang Maynila, o oh, mayong uh, pagpaminaw ninyo din ha, Og mayong pagpaminaw sab kang uh, Brad Cham, Cham Og ni Madam Imi diha karon sa Barangay Santiago nga nakaarangkada usab karobotaga kay naa may kusog nga koneksyon sa internet basta kay naay kusog nga koneksyon sa internet sumay bunta ninyo diha og sa inyo ha, mga silingan ah, nga namo sa may pagpanikay sikay kay mao man nga nasa sa may pagpanikay sikay mayong pagbangon walay gibati nga panakit sa kalawasan aron sa ingon niya na makapadayon sa inadlaw-adlaw nga magimbuhaton sa pagpakabuhi no oh, di ba kay di ta may mahigala sa ang sabay gitawag may galag stress kay uh, suma pa sa survey ang pinaka stress nga trabahante maogyod ang mga Pinoy oh gawas ang usa sa mga hinungdan nga gitanaw ngano nga stress kayo ang mga Pinoy mga nagtrabaho nga hago kayo pero ubos kayo ang sweldo gawas pa niya na uh, na hunahuna kung ang trabaho makapadayon ba kay tungod sa mga daghang mga establisimento nga nagsirado. Makalahutay ba sa pag-sustainer sa pagbuhis sa pamilya? Ingunan na may galas. Muna nga, nahalas sige. Pero magpasalamat nga natay na ilhan nga ginoo. Bueno, karong buntaga, magpadayon ta may galas sa itong naisgutan na itong niagi. Ang atong naisgutan, giuluhan na may galang repent or perish. Bot pa sa bot ba nga, pag pag kanang uh, pahinulsol, o paghinolsol pagbag o pagbago or pagkalaglag asa man ka kay ato man galingu decision, desisyon di ba kay ang Dios may gala bitaw wala man tagi gimarsyalo wala tagi gimarsyalo sa Dios nga kung dili ka mutuo niya tukon ka dayon dili biya ang tao may gala kita gitagaan gyud tag kahigayunan sama ba sa ba nga gihulagway may gala sa nasod sa Israel nga gani ang intercessor inter mao gayud ang mihangyo nga taga sa usa ka tuig yawat na lang makahinulsol yawat na lang makaamgo mao gihapon kita so karon ang ato ang ah uh, text mga Babasa na nato sa Lucas kapitulo 13 diha sa bersikulo 1 ngadto sa bersikulo 5 Kanang giingon din sa uh, verse number 1, Luke chapter 13, verse number 1. There were present at that season some that told him of the Galileans whose blood Pilate had mingled, gisagol, with their sacrifices. Dihay pipila nga anaani atong higayuna nga misulti kania mahitungod sa mga Galileanhon gisagol Pilato sa ilang mga sakrapisyo. mga Galilea konbota. Uh, ah, uh, nga ato masabtan ni siya nga ang mga taga Galilea kansang dugo gisagol ni Pilato sa ila ang mga halad kini nga hitabo nahiuyon sa nahibaluan bahin sa kinaiya ni Pilato dayag nga ang pipila ka mga magsisimba gikan sa Galilea gihukman sa Roma tingali tungod kay sila mga sidisyos zilots o gipangita kanang uh, gipatay sa templo sa Romano nga mga otoridad samtang anaa sa proseso sa paghalad ang maong pagpatay mauunta ang pinakagrabe nga matang sa pagpasipala ang mga panghitabo nga sama niini nakapasamot sa pagdumot sa mga Hudiyo sa Roma og sa katapusan misangpot sa pagrebelde o sa pagkalaglag sa Jerusalem niya itong ED-70. Oh kini, uh, nagsaysay sa usa ka uh, makalilisang nga panahon sa dihang ang mga Romano musulong sa usa ka dakong panon sa katawhan og mupatay sa usa ka dakong gidaghanon sa mga tao. Si Pilato ang representante ngining panahon na. sa gikahadlok Romanong kagamhanan kini nga mga Galileanhon dili mga estrikto nga Hebrehanon daghan ang moingon nga nakuha nila ang angay nila alang sa ila ang luag nga panginabuhi ingon ana muna kay niyatong panahon ni eh. so sa verse number 2 muna ingon si Kristo dinhi eh. si Kristo may namahayag ani ingon siya and Jesus answering said unto them suppose ye that These Galileans were sinners above all the Galileans because they suffered such things. Oh, ingon si na nga nagtobag, ingon nga to kanila, na ba kamo nga kining maong mga Galileanon, mga makasasala, labaw sa tana mga Galileanon, tungod kay sila agum sa maong mga butang. Oh, kay isip maning mga mga Romano. nag sila nga kini ah, labaw pa nga mga makasasala gud ilabang gi murag ilang gi ilang ba oh mga makasasala sa itaas maoy pagtuo sa kadaghanan nga ang katalagman o ang kalit nga kamatayon kanunay nga nagapasabot sa Diyos nung kasuko sa partikular nga mga sala. Busa, katong nag-anto sa dili kasagarang mga paagi, gituan nga sadan sa mas grabing imoralidad. Muna ilang pagtuo. Ah, pagtulunan nila nga kon ang usa ka tawo namatay, namatay nga grabe ang iyang kamatayon kanang nahiagom gyud sa sakit nga kamatayon, ila nang giisip nga dako og sala. Muna ang ingon si Kristo sa verse number 3 ha. Si Kristo gyud ang nagpadayag niini. Ingon sa sa verse number 3. I tell you ne, But, except ye repent, ye shall all likewise perish. Oh, Ako mag-ingon kaninyo yang giingnan. Kanina mga tawana. Dili apan gawas kun kamo mag hinulsol, kamong tanan usab malaglag. Meaning, uh, gipasabot gipasabot ni Kristo sila nga nagunahuna nga katong mga tao nga nakaangkon og dakong kadaot, dako og sala ikumpara sa ila. Marang ingonana ba? Oh. Gawas kung kamo maghinulsol, malaingon ni Kristo, si Jesus, wala bulimod sa koneksyon, tali sa katalagman o sa tauhanong kadautan. Kaya ang tanan, nga ingon nga mga kasakit sa katapusan, nagagikan sa tunglo, sa pagkahulog sa katauhan. Dugang pa, ang piho nga katalagman, mahimo nga bunga sa pipila ka mga kadautan. Monang mabasa nato sa Proverbs, Ah, uh, geingon ni ni Solomon, Proverbs uh, chapter twenty-four, verse number sixteen. So, ba geingon diha? Ato kanin daliketan maygalas pagtanaw. ingo dia for a just man falleth seven times, and rise it up again. But the wicked shall fall into mischief. Usalang kay gayon. Kayang ang usa ka matarong nga tao naga nagakapukan sa pito ka higayon pito ka higayon og nagabangon pag usab apan ang daotan mahulog ngadto sa kadaot kadaot wa na gyud kasara oh uh, kay daotan man apan gihagit ni Kristo ang na sa mga tao nining bahina nga sila kun atong balikan may gala sa verse number 3 sa Uh, Luke chapter 13 verse number 3. Kung natong balikan, kanang ingon niya diha, ako mag-ingon, kaninyo dili apan gawas kun kamo maghinulsol kamong tanan usab mga laglag. Okay. Ah, uh, niini bahina gihagit ni Kristo ang panghunahuna sa mga tao nga sila mas labaw sa moral kaysa ni atong nagantos sa maong mga katalagman. Iyang ang gitawag ang tanan sa paghinulsol. Oh, uh, gitawag ang tanan. Tanan meaning lakip ka, apil ko. Bisan tuod ni, ni higayuna nga wala tani ni higayuna pero kay nakabasata ta siyang pulong, kini nga pulong gipreserbar ni dili lang kanila kun alang sa tanan. Apil tani, Apil ta mga Oh. Uh, Mo nang yang gihagit sa paghinulsol. Iya ang gitawag ang tanan sa paghinulsol. Kaya ang tanan, anaa sa kakuyaw sa kalit nga kalaglagan. Kisabay na sayod, ugma. Wala na tanin kalibutana, kalibutan na. Kanus amatamang mangandam. Sunod simana, sunod bulan, sunod tuig. Walay usa nga gigarantiyahan nga panahon sa pagpangandam alang sa kamatayon. Busa na ang panahon sa paghinulsol alang sa tanan. Di ba? mo nang iyang gibadlong kini mga tawhana nga nagingon nga sila mura ba og ilang pagawas ba nga sila matarong silang kaugalingon ikumpara e ni ato mga nakaangkon og mga katalagman mas daotan sila di ba kung kita may gala nga o tanawa o naka nakakuan sila o na disgrasya sila walay ginoo dili ta makaingon ana Oh. Kay sumala pa walay usa nga gigarantihan nga panahon. Madius nun Kau dilih dili madius nun kon mao na nga klase nga kamatayon ang imong mahiaguman, mao gyud na. Oh. Mao gyud na. Walay makapugong ni ana. Mo sa verse number 4 gikuan ni ni Kristo ba yang gi gibadlong sila. Sa verse number 4, ingon dinhi. Eh, kay dinhi mangod dunay nangamatay. Oh, or the or those 18, katong 18, upon whom the tower of S in Siloam fell. Katong tore sa Siloam na nahugno, and show them, thank ye that they were sinners above all men that dwelt in Jerusalem. Muna ila ang gi, yun na una ba, muna ingna, ingnan sila ni Kristo, o katong napulo ugwalo, 18 man to, uh, nga na kang ang tore sa, sila, sa Siloam na hugno o mipatay kanila. Nagunahuna ba kamo nga sila mga makasasala labaw pa sa tanang mga tao nga nagpuyo sa Jerusalem? O. Oh. Di ba? na ba? Ang Siluam, kining Siluam, usa ka sa habagatang tumoy sa ubos nga siyudad sa Jerusalem. Diin adunay usa ka iladong linaw dayag nga ang usa ka tore Oh. Nga nagbantay sa uh, akidak na hugno, tingali samtang uh, kamulo nga gitukod, kamulo nga gitukod pa ba, nga nahugno siya. O niya, nakapatay og pipila ka mga tao. pila giingon dia 18. Sa makausa pa, ang pangutana diha, mauni mga nagunahuna ang ang mga hunahuna sa mga tao mao ang maitungod sa koneksyon tali sa kalag, katalagman o kadautan mga makasasala labaw sa tanang tao mo si Hesus mitubag pinagi sa pag-ingon nga ang maong katalagman dili paagi sa Dios sa pagpili sa usa ka linaing dautang grupo alang sa kamatayon kundi ingong paagi sa pagpasidaan sa tanang mga makasasala ang malaglagong paghukom ngadto sa ngadto moabot sa tanan kon dili maghinulsol usa uh, paghulagway lamang ni Kristo ba nga mudangat gayod sa kamatayon ang tao do na gayod katapusan dili gayod magangay mag magunahuna nga kay una sila nangamatay mas daotan sila dili ingon ana oh kon dili mo nag ni Kristo nga maabot gayud ang katapusan. Ge sultihan sila ni Hesus nga hunongo na ang pagtudlo sa mga sala o bans o kanabang uh, na pagtudlo mga sala ba? O magsugod sa pagtanaw sa ilang kaugalingon nga mga sala sa dihang nahulog kini nga tore. Ang mga Hebrohanon dali nga nakaingon nga kini mga tao nga nahulog sa Roma. Mm. Ingon na na may gilay pananaw. Sa verse number 5, giusab gani ni Kristo ingon, yang mm. gibalik kay unsa ka mahinong Ingon di hao, I tell you ne, but, except ye repent, ye shall all likewise perish. Kita kinhanglan sa pagsiguro nga ang tanan, nga gawi, nga dili mahimot ang Dios wala na sa atong kinabuhi. mo bot pasabot ni Kristo ba nga na na ninyo o oh. Kana mga gawi kana mga batasan iya ba karakter ba karakter nato, nga sa atong pagkakita kinsata. ta ato na nang undangon kay dili mahimuot ang Dios Muna, ah wala pay 40 ka eh, gikan sa pagpadayag ni Hesus niini ang Jerusalem napukan. Napukan siya, literal nga napukan. Unya gatusan kalibo ka mga tao ang nangamatay. Mo nang pasidaan ni Kristo usaka pagpasidaan. Nga moabot gayon ang takna nga wala nato gidahom. Kita perting paningkamot nato, per, perting natong paninguha nga maka maka puyo og nindot haruhay. Pero nga tungad tuwa man ta masayod may galak asa tataman ang ato mga paninguha mahimong kawang no oh unsa man ang angay nga paninguhaon ang angay natong paninguhaon nga kinahanglan nga karon kita makaangkon unsa may atong angayan nga angkonon kana bang gitagana sa Dios ba kana bang gihatag sa Dios kana ang gasa sa Dios grasya ramang man ang iyang kinabuhi kinabuhing dayon kana ba unta nga atong mailhan siya nga makaila po kinsa po dayta sa tong tag sa tag sa So din eh, uh, ang pagsangyaw karon naglaki og daghan may tungod sa pagtuo sa Dios og sa gugma sa Dios. ingon e, ana, ang paghinulsol mao ang kulang nga elemento. Sumala sa kasulatan, kung walay paghinulsol, nan, walay kaluwasan. Mao mangina Ang tao may gala, wala gituok sa Dios, wala gimarselo sa Dios ang tao gitagano kahigayunan nga makaamgo nga makahinulsol nga makahuna-huna di ba mao na kay kon aton tanawon ang ang repentance ang repent usa ka pagbag-o sa panghunahuna nga makaamgo ta ba ay tuod no kay makaingon ta oy tinuod no sayop man itong akong nahimo kaniadto kanang na ba Oo. Oh. Ang balaod sa Dios nagkundinar sa mga makasasala. Ang balang espiritu nagkumbikto sa makasasala sa iyang sala. Ang balang espiritu mudala sa makasasala ngadto sa kalbaryo aron makita ang mga sangputanan sa iyang sala. Kung dili siya maghinulsol o mutuok kang Kristo, mamatay siya sa iyang sala o gitambog ngadto sa impyerno. Mamanay giingon may galas balang kasulatan, tataw mag kayo, mo nagingon nga hayag pa sa utong tutok. Sa tibok bagong tugon, imong makita ang tawag sa paghinulsol. Si Jesus miingon, ang panahon natuma na. O ang gingarian sa Dios haduol na. Paghinulsol, og tuo sa ibanghilyo. Ibanghilyo, maayong balita. Asa man ito na, na mabasa. Kanang giingon dia sa Marcos. Mark uh, chapter 1 verse number 15. Meaning maklaro na to ni. Kaya aron nga kita makahibalo pod. Wala ni magtanaw or wala ni magisgot og unsa nga religion. Kasi si Kristo wala man sa makiglalis og relihiyon oy. Wala gyud. Kung unsa nga pagpakiglalis nga gihimo soban, sa uban mahitungod sa relihiyon, kung magisgot ta kaluwasan, wa gyud relihiyon nga gisgutan diha. Na Marcos kapitulo 1 bersikulo 15. And seeing the time is fulfilled And the kingdom of God is at hand. So si Kristo ang namulong repent ye and believe the gospel. Na unsay tuwan na kanam pagtoo may ah, dili hamai hamay hamay. pakto ah, pagtoo may galangga kinasingkasing na sandig dasa pulong si Gino. Kalisud kanam pagtoo ng walak kina sandigan. Oh mitoo man ko kay daghan ka'y nagprophes karomapa no na mawibtaw ah, si Kristo mingon. dili ang isa nga nagatawag sa akong ngalan gino-gino makasulod sa king sa langit kinsa lang man kadto mga nagsunod sa kabubuton sa Ginoo unsa may kabubuton sa Ginoo Mo'n ni iyang kabubuton nga ang tanang tao mutoo kinahanglan maghinulsol makaamguta nga ang maayong balita mao'y angay natong sa gopon mao'y angay natong ang maayong balita kinsa may maayong balita si Kristo mismo siya ang maing balita. May butang ni Ma'am Ging Adobas, uh, ni Sir Jeward Pakanyor Bariga. Good morning, Bradnoy. Noy. Og sa tanang nga naminaw, to God be the glory. Salamat. Ang pagtuo sa Dios nga walay paghinulsol, mo'y usa ka paglimbong. Oh. Uh, Giulagway din eh. Ang tao nga nag-angkon sa usa ka Kristohanon, kung ang tao ba, nag-angkon nga usa siya ka Kristohanon, nga wala maka-experience o pag mahimong malimbungan o usa ka impostor. Sisos miingon, gawas kun kamo maghinulsol, kamong tanan sa samang paagi mamatay. Sisos nagtudlo nga ang usa ka tao mamahimong mamatay pinaagi sa mga buhat sa kapintasan o aksidente. Ang leksyon mao ang tanan kinahanglan andam sa kamatayon. Ikaw andam ka na ba? Muna may gala ang meaning sa repent sa scriptural definition sa Greek word change of mind. Pagbag-o sa una una, kana makaamgota. Makaamgota ba? Oh. Nga ay husto to, no. Oh, nga kaning atong gihimo kada adlaw kining atong gihimo nga pagampo nga wala masubay sa gitudlos balang kasulatan, dili na iya sa Dios. So undangon nato na muna na, ingon si Kristo, hunungan na na. Oh, kana nga pagampo kay bisag unsaon nimo pagampo niya na nga wala kay gibasihan, wala na dili na mo gitudlo sa Biblia, meaning nagpagahi ta sa atong ulo, nagpagahi ta sa atong kasingkasing rebuild din na atubangan sa Dios. Kinahanglan nato nang mahibaluan. Nga rebelde ta atubangan sa Dios. Sa atong unahuna, nga wala tanag nagredevelop nagre kay nagampo man ta pero ang atong pag pagampo wala na subay may sa gitudlo sa bleang kasulatan mm may buntag ni Sir Jojo Ace Bron may buntag Bradnoy salamat nimo da sir O sa imo ang mga kauban diha hinaot nga uh, nakapanikay si na kay nakadia so mao ni ato na isgotan ni number one meaning of repent ato na na susi ang ikaduha, mao ang mandate to repent. Mandato nga paghinulsol. Ang mandato may gala, gikinanglan yun asya, nga buhaton sa matagtaw. Source of sin is the heart. Ang tinubdan sa sala, mao ang kasing-kasing. So, kinanglan maghinulsol. maghinolsol. makaamgo. Kinanglan magbago sa atong pangunahuna. Munang ingon si Kristo bitaw, kung atong ah... Uh, tanaw din he. ingon siya sa Mark uh, chapter 7 sa verse number 21. Ingon siya diha, For from within, out of the heart of men, proceed evil thoughts, adulteries, fornication, murderers, o akong balikon ha. Kasi igiskutan ako nitong ni Agay pero ako lang balikon. Nga si Kristo na mismo ang naghatag o katinawan. Nga kinidi ang mga adulteros, kining mga gawe pamatasan, o sabay gipanghimo, mga pagbuno, mga daotang pakikilawas, kanang daotang pakikilawas, meaning pagpakikilawas o dili ni mo partner. So muna ay gitawag o daotang pagpakikilawas. Oh, dilit ni mau sawah dilit ni bana. So asa nak gikan, gihula ni ini Kristo ang gikan sa kasing kasing. Kaya wala panan ni mo buhata, imo na nagi huna Oh, kinsa man kono'y mo ni ana nga wala niya huna huna ah. Kay gugma sa yang kasing kasing sa paghimo sa ingon, mo nang gikan sa kasing kasing. Kaya pwede na nga masulod sa tong huna, -huna pero mapugna na to ay dilit lang ko Pwede na. Kaya nga itong nauna, masulod man yung bisan unsa nga nasa itong nauna. Pero kung walay gugma yung kasingkasi sa pagbuhat sa maong butang, diligyo ka makahimo. Kuto braso na So okay na siya. Uh, pero kung maabot sa mga nauna, pero doon na kay gugma sa mga kasingkasing sa paghimo sa maong butang, nan, muna yung sa tao. Muna yung ni Kristo. Natanawa oh. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasingkasing kasing sa mga tao, nagagawas ang dautang mga unahuna. Nga, pagpanapaw, mga daotang pakikilawas, mga pagbuno sa verse number 22. Ano sa paigingon diha? Oh, mga pagbuno, mga pagpangawat, mga pagkahakog, mga pagkadautan, mga pagpanglimbong, mga kaulag, dautang pagtanaw, pagpasipala, garbo, mga binuang. Mga binuang. Kumingon ka, di man ko uh, adulterous, di man ko di man ko palakiro, o di man ko palakira, o di man ko wala man ko nihimo anang dawtang pagpagigilawas. Ah. Pero ang pagpamakak, kanang limbong, wala na nimo. Ah, mo gikan. Gikan sa kasing-kasing. Mo na gi pasabot ni Kristo. Kung ang mga gubat sa kalibutan, tungod na gikan sa kasing-kasing, tinguha ba sa kasing-kasing? Ngunit doon gugma sa pagpakigubat. Oh, sa so may gihimo ni Russian President Vladimir Putin, o sa so gihimo, ahaman gikan, kasing -kasing -kasing. ang gikan, gikan sa kasing-kasing. Kaya iya man ang desisyon, kaya siya may presidente so sa kanasod. Oh, kay walay makalimod, kinsa ba'y tao nga malimod ani, nga ang tanan kadautan, gikan sa sulod sa kasing-kasing sa tao. Kanang, mga pusher kana mga tigbal tigpayhot o mga ginadiling droga ay ko ingnaw, na nila gihuna huna giuna huna na nila oy mo lagi dili gyud ta kalikay kay ang Ginoo na mo inagsulti nga ang kahugaw sa tao gikan sa sulod sa kasing-kasing sa panguna-huna tungod kay imo e ang gisaktan nga do kay gugbas pagbuhat nakahimo ka sa maong salaod pareya anang Nagunahon ka nga Akanang bayhana ako ng ripon. Oh. Pero kung wala kay gugmas pagbuhat, makahimo ka. Di ba, dili? Dili ka makahimo. Kuto braso na huna. Pangayag pa Lord. Pasahilo ako, Lord, nga naabutos ko na huna. Oh. Pero hinoon, wala na buhat. Pero nakasala ka na sa Dios. Pero kung nagunahon ka nga plano, a ah, ako ng ripon ng bayhana ni. Pero doon kay gugma may gala sa paghimo niya na makahimog yung ka. Munang doon ay pagpangrip. Nga naman, iya mang gitugutan ang iyang hunahuna. Iya amang pasunod ang iyang pagbati sa hunahuna. O, oh, mo sa laod. Pag nadakpan, preso. Ang na may gala, mo ang ng droga. Dakpan, preso. Kung patay. O, di ba? Ah, Gikan sa kasing-kasing. So, sakto may galang giingon sa Diyos. ba'y makaingon may galang ang dili na sakto nga si Kristo may nagsulti ani. Oh. Onya. Gisulti po na may gala ni Jeremiah. Jeremiah a uh, chapter 17 verse number 9. Kini moy hilabihan ka Kangilad ba, nga batasan kinaiya sa tao. Oh, ako mo accept gi ko ani kay tao man ko. Na ako ani, ikaw mo ka ba? Kung mo ka, bot pa sa nga Uh, ah, nagginulsulta. Ah, di ba? Nakaamgota. May buntag ni Ma'am Claire Catherine Josue Nebria. Okay. Muna ingon dere sa verse number 9 sa Jeremiah chapter 17. The heart is deceitful uh, above all things. Deceitful and spiritually wicked. Who can know it? Ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang butang. Dili lang kay Limbong. Napag yun. Ah, ang kasing-kasing malimbongon. labaw sa tanang butang, Og hilabihan sa pagkadaotan Laliman mo na? Pertig yun. May buntag ni Ma'am Griselin uh, uh, Grizi, Laborte. Good morning, Brad Nunoy. Salamat sa grasya sa Dios. Salamat ni Modya, Ma'am. So, munang naa. Ah. Nga, ang bandato kinanglan maghinolsol. Oh, maghinolsol. Mo nang, mintras buhi pa kita kon ikaw karon sa imo ang kahimtang naglingkod kay hindi nakakatindog o naghigda pa ka pero aduna pa kay gininhawa gipaabot ka sa Dios nga maghinulsol ka kay antak na muabot na oh Bisan pa katong mga ligon ug lawas, dili pod makaingon nga kay ligon pa og lawas dugay pa mabot ang kamatayon. Dili pod ta makaingon ana. Muna iyang gipasabot nga to kaganina sa Luke chapter 13 nga tong gibasa kaganina nga iyang giingnan to mga mapasigarbohon nga tao. Kay ilang gipasanginlan nga katong nahugno nga tore sa siluam, nga kato sila kay matay, dagko sila og sala. So gipasabot ni Kristo nga dili ingon ana kay walay eksempted nga tao. Tanan nakasala. Kay human nga nakasala si Adan og si iba, ang unang tao sa kalibutan, nakasala sila. So tanang tao nakasala usab. Nakabsan sa himaya sa Dios. Sa espirituwal relasyon, kita walay paglaom. Human nga nakasala si Adan og si iba. Apan atong gipasalamatan tungod kay ang Dios mao'y nagsalbar ni anak nga kahimtang naputol ang atong espirituwanong relasyon tungod sa pagpakasala ni Adan og Eva karon gibuhat na ni Kristo, nagpalansang na siya sa cross namatay siya kinsa may moingon nga si Kristo wala namatay nga klaro mang namatay siya namatay siya physically apan nabanhaw siya spiritually mao na tinuod oh so mo ang uh, first John mao ang gihatag nga bersikulo aron ang tao mudawat sa kamatuoran ingon siya diha if we confess our sins he is faithful and just to forgive us our sins faithful ang Ginoo nga mupasaylo dili lang sa usa ka sala kun dili tanang sala Kay kita, kita mga kaisunan, wala pa tanah tao ning kalibutana. na. humana. Humana. Humana ang Dios O pagpasaylo nato Ang na kita ray wala mo dawat sa gasa sa Dios. Kanus sa amato ng gasa. Kanus sa experience aning giingon sa 1 Jan John 1:9. Kung kita magsugid sa atong mga sala, siya matinumanon og matarong sa pagpasaylo kanato sa tanang pagkadili matarong si Kristo na kinalan ta mo hinolsol. Asa ta mo hinolsol? Dito kang Kristo. Dili sa tao. Kay kinsa ba ng tao nga itong hinulsulan? Atong pangayo pasaylo, dili na siya kapasaylo. Panalitan, si Budha, nabay record nga ang tao na nga ipasaylo kang Buddha? gipasaylo siya? Na ba? Naabay gipasalig, naabay libro nga nagpamatuod nga si Buddha naghatag og kinabuhing dayon. na ba? O, oh, kung panalitan wala, kanus amanta ta magbag-o sa tunahuna? Diba? Di ba kanus amanta ta magrenew? Kanus amanta magrepent? oh, kanang repent pagkaamgo man na. O, oh, sunod moto no. Ato lang gi-recap may gala ang ato na isgutan. Uh, number one, a repent, a meaning sa repent, meaning of repent. Ato na nang na say say ikaduha mandate to repent. Usa ka mandato. Karon direkta ta gala sa ikatulo nga wa pa nato ni ma hisguti o karon atong isgutan. Mercy to repent. Kaluoy sa paghinulsol. Kay kon kita may gala, dili mo himo ni gingon sa Jan 1 January 9 walay kaluoy ang Dios. Dili maluoy ang Dios. Kay dili man si maluoy, imo man gipasagdan ang panahon nga gihatag sa Ginoo nga na to. unsa man yung panahon ang gihatag niya kining atong pagpakabuhi karon nga unta ato makaplagan sige lang tag paningkamot sige tag paninguha sa mga butang nga madunot ra sa mga butang nga di madamay gilas langit wa kita nangita may gilas sa butang butang langit nung butang mo na ba mo nao mercy to repent kaluoy sa paghinulsol sa Proverbs, arita may sa Proverbs, mudangup ta may sa panultihon, nga diin, uh, gigamit may gala sa so, wise man, maalamon nga tao. Kinsa may maalamon nga tao? Si Solomon. Nga naman na siya nga nahimo man siyang maalamon. Tungod kay, ang pangayo ni Solomon, nga to sa Dios unsa ano man siya, ang iyang pangayo Wala siya mangayo may galag bahandi, wala siya mangayo may galag kwarta. Nga naman mangayo pa man sa kwarta nga, Dagha magkwarta ang iyang har ang iyang amahan. Oh, wala siya mangayog kwarta, ang iyang gipangayo kaalam. Kaalam nga unsaon pag manage ang kwarta, mga katigayunan, o unsaon pagdala og tawo, unsaon pag o inginana, diba? oh, ingon ana, di ba? Oh, ari ta may gala. Sa Proverbs uh, chapter 28 verse number 13. Usay mangud kita mga tao dili ta makahimo may galas pagpakita sa atong Dios nung gawi. Mga Dios nung kinaiya or karakter. Ang karakter mga kaisun, kinatibok ang kinaiyahan. Imong habit, imong naandan, batasan. Mauna, ang Dios nung karakter. Gun, giyon sa nato na siya nga uh, pagangkon, nga dihang nahimot ang Kristuanon. Proverbs 28.13 Ingon siya din he. He that covereth his sins shall not prosper. Oh, siya kuno nga uh, nagatabon, meaning nagatago ba? O nagalimod sa iyang sala. Unsay unsay tubag, dili mo uswag. Nan. Mingon ta. Kato mga nagnegosyo og mga illegal, ni ba sila? Di ba ni tinuod ang giingon sa Biblia? O kwartahan sila, wala question. ilegal man dengan kuarta. Pero ni uswag ba sila? Ibutang na to kon kon ila ang gi -considerar nga sa material things mi uswag sila dagan sila kaptangan. Pero apan ingon siya o oh. apan but who so confess it and forsake it them shall have mercy. Pero kon inana nga wala muhimo sa pagsugid, wala mo himos pag hinulsol o kanang makamgo ba? Wala sila nagsalikway sa ilang mga gipanghimo nga dili makapahimuot sa Dios. Makabaton ka sila kaluoy sa Dios? Makaangkon ka sila kaluoy? Nan asa man paingon ang ilang kalag. Nga wak may kaluoy ang Dios tungod kay ang mga butang nga ila ang gitinguha, butang man nga kalibutanon. Wa man sila nang tinguha sa mga butang langit nun. Mano, siya nga nagatabon sa iyang mga sala, dili mo uswag. Sa espirituano kahimtang, di mo uswag. Kaya nga naman, kanunay man kang ka nag, panalipod sa imo ang mga negosyong illegal. O, oh, kanunay ka mo hip-hip, pero mo uswag ba? Ang bot pa sa mo uswag ba? Dili na material things. Mo ka ba? O, oh, posible, nga mo ingon ang uban, ang mi uswag malagimi. Pero sa pikas bahin, sa espirituhan kahimtang, kaluyan ba ka sa Diyos? Imong gihimo. Apan si Bisan Kinsa nga nagasugid o nagasalikway kanila, makabaton og kaluoy. Kanila, nagsalikway kanila, kanang mga daotan ba? O, nga mga buhat, nga dili, wala gikahimutan sa Dios. Sunod din he, call to repentance. Gitawag ang tao. Dili lang kay ang tao. Gitawag ang mga tao. Ngadto sa paghinulsol. Call to repentance. Unsa may gihimo ni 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 Simon Peter. On sa gitudlo niya kang Kristo? Ah, oh. ningon si Peter. usaka ka pagmatod kining kinibitaw mga sinulat ni Eh? panalitan si Peter. Usa ni ka pagpamatuod sa iya ang mahinul solon, mahinul solon nga pagkatao. Ngadiin, ang iya ang nabatunan nga mapagtulunan gikan sa gamay pa dili magpulos at ubangan sa Dios. Di ba gitawag si Peter? Gitawag siya ngon sa man gihimong apostolis ni Kristo. Usa sa mga apostolis kinsa man si Peter? Mananagat. Unsa iya Mana Mananagat. Oh, pero nagamit siya sa buluhaton sa Dios. Sa verse number 9, sa Sikan Peter chapter 3, verse number 9. The Lord is not lack concerning his promise. As some men count as slackness, but is long suffering to us. Word, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. giunsa sa day ang tanan, gitawag sa paghinulsol mo ng call Ang ginoo dili langay lang ay may tungo sa iyang saad. Sama sa giisip sa pipila ka mga tao, pagkalangayan. Gani, naay mo ingon nga, kanus ako nang balik ang ginoo. Akong lolo nagpaabot, namatay nila akong lolo, wa pagyo yung ginoo mo balik. Hinom -dumi. ang ginoo dili langay ay lang ayan. Apan mainantuson nga rin ka na Nagantos ang ginoo tungod kay ang iyang kaluoy iyang giinat kung kanos ata may gala maghinulsol. Makaamgo ba? Dili buot nga adunay malaglag ang Diyos ha? Dili buot nga adunay malaglag. Apan nga ang tanan makadangat ngadto sa paghinulsol. Naghinulsol ka na ba? Karon, mo nang naa. Kon atong tan may gala ang Acts 17, ang buhat kapitulo 17, so bae iingon dinhi. Eh. Ah, 17 verse number 30. Sa versikulo 30, nakanayon yon may gala ang pulong sa Ginoo. And the times of this ignorance God winked at. But now, but now ha, but now commandeth, ah commandeth commandeth gani mando gina all men everywhere to repent dili lang kay mga lalaki na tanang tao babae dalaki. asa man ang dapita matag dapit kun nakadungog ka ning sibya apil ka mo no, no? og ang mga panahon nini nga pagkaignorante gipasagdan sa Dios gipasagdan na sa mga nangaging nga panahon apan karon karon na apan karon now apan karon nagsugo sa tanang mga tao sa matag tanang mga tao mangyod sa tanang mga dapit wa man gingon may gala nga religion sa tanang religion wala so apil ka ang mga tao ni kalibutan na, na ay religion nga gihuptan mo lagi na nga sa matag na to kon Magsimbata, ta maminaw ta sa giwali sa pastor sa pare o sa bana diha nga ni barog diha sa pulpito nga muhatag mensahe naaba ni nga klase nga mensahe Naaba ni nga klase nga pagtulunan nga ang Dios nagtudlo nga unta ang tao makaangkon og makadangat sa paghinulsol kay aron dili malaglag oh naa ba mo nagingo, no? Og ang mga panahon nini nga pagka-ignorante gipasagdan sa Dios apan karon nagsugo sa tanang mga tao sa matagdapit sa paghinulsol moingon ka ba nga ah, wala man may paghinulsol oy kay kuan mamay, man may bodhisim man mi oh unya kon bodhisim ka dili, dili ka mo hinulsol. ngano wala de kay kalag wala ba de kay kalag di ba consequence In not repentance, ye shall all likewise perish. Munaggingon maygalas polon sighino. Ang wala gayod, muhimo makadangat sa paghinulsol, sol, mad malagla gayod. Meaning, paka imperno. Hinom domi maygala ang Roma Capitolo 6, Versicolo 23. Ingon ang sinog sighino, gde iginemabakwe maygala. Wala na gay kausaban. Ang pulong sigino, wala oh. so, sa Ginoo walay kausaban. Ah. So kun unsa ang nasulat may galas balang kasulatan, dili na mahimong laksion. Dili na mahimong isalikway. Roma kapitulo 6 bersikulo 23. For the wages of sin is death. Kay ang bayad sa sala mo ang kamatayon. Kini nga kamatayon naghisgot og kamatayon sa kalag. Meaning pagka sa kalag. Muna oh, For the wages of sin is death. Ngano? no, nganong nagisgot mani o og ikaduhang kamatayon. Ngadien ang kalag may higala maoy makatagamtam. Tungod kay ang sunod nga sentence nagisgot og eternal life. Eternal life, na eternal life na tokaron karon ning kinabuhiha. Ah. Wala. So, ngato na sa ikaduang kinabuhi? A unsaman imong gusto sa ikaduang kinabuhi? Makaangkon kinabuhi kinabuhing dayon or malaglag nga to sa si imperno. Muna, magpili ka. Repent or perish. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. Asa man na pinagi ni? Through Jesus Christ, our Lord. Wala man na giingon nga pinagi kang Buddha. Wala man. O, oh, Or wala po giingon nga pinagi sa religion. Nabay religion nga mabasa di ha? Wala oy, kinsa naghatag may ang kinabuhing dayon? Usa kagasa Kristo. Na klaro man kay na gyud, wa man ginta di magina nato ikapangulipas kay mao man gina maigal ang kamaturan. Ang kamaturan mao ni. Nga kon dili ta makadangat sa paginulsol, meaning pagbag-o sa atong panghunahuna, dili ta mag-usab sa atong panghunahuna, nagpadayon ta sa atong mga gawi gikan pa sa gamay patang bata nga gitudlo nga gitudlo sa ato ang mga katiguangan nga wa gani masayod mahitungod sa pulong sa si Ginoo kay kina mangong paghimo og mga pagampo paghimo og mga ritual bunga na siya sa pag-ignorante kang Kristo ang atong ignorante kang Kristo ba wa man ta kanang ato ang kasayuran knowledge ba knowledge nga si Kristo namatay sa cross tinuod na knowledge man lang Pero wala ba'y kanang pagpasabot unsa tong gihimo ni Kristo mo unta ni. Nga unta, nga nang sa pulpito na ay pagpasabot. Nga ingon ini unta, nga pasidanan ng tao sama sa gihimo ni Kristo. So, dirita may gala sa lesson for Life. Ang lesson may gala, ang mga makasasala, wala makinanglan sa iyang daan nga kinabuhi, nga ayuhon. ba? Diba? ang mga daan nga kinabuhi nato nga nangagi di na tumahimo na usbon pa apan siya na kinahanglan og bagong kinabuhi kinahanglang mataw siya pag usab oh mao na may gala ang gusto sa Dios kinakaibalo sa man ang Dios unsa ta ka mga makasasala pero gikinanglan nga magpakatao ta pag usab mo nang giingon may gala sa jan. chapter 3 si Kristo may galang na mulong iyang giingnan si Nicodemo unya dili lang kay kang Nicodemo apil ang tanan kay kini nga kasulatan kibilin para kanato mga buhi dili lang sa mga Hudiyo lamang lakip kita mahintil ingon siya kang Nicodemo Jesus answered and said unto him verily verily I say unto thee except a man be born again he cannot see The kingdom of God. Asa man ta may gala do you desire a new life? Muna ba kung nag-desire gala Bagong kinabuhi. Sumo ni, eh. bagong pagkatao. Sa five, ang sige, ingon sa five, gibalik pa yun ni Cristo. pag Jesus answered, "Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water." Kana water, dili na literal nga tubig nga. Karena sa baptism ha, dili na. Kining water dini, water of the word. Ang gipasabot nga water, pulong. Water. And of the spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Kay dili ta, mahimong mag-usab sa atong kagalingon, kanabang walay kausaban nga mudangat nato to, kundi na to masabtan ang kaluwasan Ang pagbagus kinabuhi, kinanan una natong masabtan ang foundation sa kaluwasan. Pinagi sa water, water of the word. Muna gingon, may gala sa Ephesians bitaw. Ephesians sa uh, uh, chapter 5 verse number 26. Kung ko masayop pa, Kung ko masayop. Now. Now. Muna siya. That he might sanctify and cleanse it with the washing washing of water. Oh. Unsa nga water nga makapalimpyo? Unsa man nga water ang makasanctify, makalim, maka -cleanse, makahugas, Dawa? ba? Washing of the water by the word. Ang pulong sa si Ginoo intaw na. Mo nang kon bautismuhan ka nga walay kung bautismuhan ka ba nga literal nga baptism, Unya, wala ka mo agig hinulsol. Unsa may nalimpyo nimo. Ang nalimpyo nimo, mo, imoran dalikdik. O dalikdik, mga buling diya sa imong bukton, imong liog. Mura na kay gitos bod magka sa water baptism. Pero ang naglimpyo sa imong konsinsya, sa imong kasingkasi, gunahuna. kinsa man naglimpyo ni ang tubig, dili, ang pulong sa ginoo. mo nang giingon diha. Ah, uh, ako na ko pangutana. Do you desire a new life? Nag, nagtinguha ka ba sa pagbago sa imong kinabuhi? Dili ta makahimos sa pagbago sa itong kinabuhi kung wata sandigan. Musandig yuta kang ginong Jesus Kristo. Kay siya ang o sa atong kinabuhi. O, oh, kung kita anaan ni Kristo o sa nakabagong binuhat. Muna, ikaduha, ang mga makasasala kinahanglang andam nga motalikod sa daang kinabuhi. Sa sala, ugmusali kang Kristo, ingon nga iyang manluluwas. Diba? ba? Gawas kon kamo maghinolsol kamong tanan sa samang paagi mamatay. So naghinolsol ka na ba o maghinolsol ka pa ba? Di ba? Kay ingon man di ang sino. sino ang mga makasasala kinahanglang andam nga motalikod sa daang kinabuhi. Kung ang imong daan nga kinabuhi uh, naghimo og mga butang nga wala kahimot e sa Dios nga karon ba makaamgota sa pagpamino sa pulong sa si ginoong makamatata ba? Ay, husto tood, no? O, kon makalinggat na niya nan, ang atong daan nga kinabuhi, atong isipon, nga katong kagahapon, atong gihimong kagahapon, o sa ka daan kadaan nga kinabuhi. So, karon bago na ta. Mudangop ta diha kang Kristo. Musugot kag sa dili, makaisunan. Hmm. Kung gusto ka o kausaban sa kinabuhi, dangop kita kang Kristo walay lain na tundangpan kay ang Kristo maoy makapausab sa atong kinabuhi. Dili ka ng pag-usap kinabuhi ang unahuna -una sa uban. Kung ikaw mahimong kristuhanon, wala na yung problema. Kung ikaw mahimong Kristohanon madato ka na, di na ka mapubre. Ang kausaban ang pagbag-usap pagbagus kinabuhi sa imong espirituhanon kahimtang. Dili na mudangat nga sa impirno. adto na sa langit. Munang ingon niya, gawas kung kamo kamong tanan sa samang pagi mamatay. Di ba? So, no na to, naghinulsol ka na ba or maghinulsol pa ba? O maghinulsol pa ka. Ah, di ba? Ang ikatulo may gala ang tinuod nga naghinulsol makita pinagi sa pagbag o sa attitude o behavior. Ina na namin, may gala. Kung kaniyad to, sa imong daan nga pagkatao, kusog ka mga ah, uh, mo himo og mga istorya kusog kay ka nga mo pakatay og mga istorya kusog kay ka mosalo og mga istorya nga mga dili mayo dayon hatod hatud og istorya unta kana dili na ah ang tinuod nga mag ang tinuod nga naghinusol nga tao, makita pinagis pagbag-o sa attitude o behavior ay ikaw pat ang paglangan sa Dios sa paghukom nagpakita sa iyang kaluoy tungod kay ang kaluoy sa Dios hilabihan kadako mao nang nagpakita siya sa iyang kaluoy kay gihulat ka oh apa apan ang iyang kaluoy dili molungtad hangtod sa kantoran kay ngano naay kapungot sa Dios oh hangtod kano sa taman naay limit naay limitasyon hinumdumi ang lunop sa adlaw ni Noe di ba si Noe gipasidan sa Dios gisugo siya nga pagbuhat og arka kay mupadangat siya og dakong lunop oh sa primerong pagbuhat sa arka daghan ang mga tao nga migduyog kaniya apan ngadto ngadto mitalikod kay gipulan wala na kapadayon oh iyon na may gala daghan ra ba na kay mga kristohanon karon sumo so, nang na kung atong atuon may gala ang Matthew ang Matthew at chapter 12, verse number 41. Ano ba iging sa pulong si Gino? Si Kristo mismo ang nagsulti. The men of Nineveh shall rise in judgment with this generation and shall condemn it because they repented at the preaching of Jonas. And behold, A greater than Jonas is here. G holagway na ni Hesus ba. Ang mga tao sa Nineveh mo bangon diha sa paghukom uban ini nga kaliwatan og mo sa pagsilot ni ini. Tungod kay sila sol sa pagwali ni Jonas. Kay si Jonas bisan pag sa iyang paglikay-likay sa polos Ginoo sa iyang paglikay-likay sa sugo sa Dios, ni sanko ra gyapon. Kita usahay dunay mga ihatag sa Dios nga matilimad on pero wa gihapon ta kasabot nagpadayon ta may gala sa pagpagahi sa atong kasingkasing nagpadayon ta sa pagpagahi sa atong pangunahuna kay ang ato laging naandan mao nay naasa tong utok mga ang ato laging naandan kun unsay si ato ang namat anong kahayag mao atong pagkamatian nan karon kun nasayo ta may gala nga ang ato ang namat anog kahayag sayop day nga pagtulunan kay bunga manday na sa pagkawalay alamag diha kang Kristo. Muna nakahimutan niya na mga rituals, nakahimutan, ano man na, bunga man na sa pagkawalay alamag. O, oh, nan magpadayon dahi taana. Kung magpadayon tani niya na, usan na sa Dios Ang usa, nga labaw pa ni ni Jonas ani adinhi. Muna giingon ni Kristo. Si Kristo nagsulti ana. Ikalima nga lison, ang buhat sa grasya sa kinabuhi sa usa ka mga makasasala, makapahimo kaniya sa pagtinguha nga mahigawas gikan sa kabugat og putanan sa sala gusto ka bang maluwas karon kay ang sangputanan sa sala mao ang pakalaglag, pakaimperno. oh ang buhat sa grasya gipasabot ni ba nga ang buhat sa grasya sa kinabuhi sa usa ka makasasala makapahimo kaniya sa pagtinguha nga mahigawas gikan sa kabugat sang putanan sa sala. Imbes kay sa impyerno paingon, makagawas makagawas sa impyerno. Kanon sa anato mahibaluan? Karon nga buhi pa. Sa ato pa, wala ipikto ang pagpangadzi sa mga patay na. Wala na epekto. Kaya mag man ang pero sa riyang buhi pa, wak nila makaplagan ang kamaturan. Wa nila makaplagan ang kinabuhing dayon nga mao si Kristo. Samtang buhi pa ang tao, kinala na na makaplagan. Nga karon nga buhi pa. So dili pa ulahi ang tanan kay buhi pa man ta. Ikaw karon nga naminaw, buhi pa dili pa walahi ang tanan. May muntang ni Sir Rick Quinca. Sir, may muntang ni Muda, Sir. So, morning niya. Ang upat, ang tulo ka punto, nga ito na isgutan, may gala, mao ang meaning of repent. Ato nakita nga ang scriptural definition sa meaning sa repent, pagbag-o sa Pag-usab sa pangunahuna. og Dayon na ikaduhang nga punto, mandato to repent. Gikinahanglan usaka mandato, mandate to repent. Ngabuhaton buhaton gayud sa tao kung gustong makalikay sa pagkalaglag. Ikatulo, mercy to repent. Dunay kaluoy ang Dios maluoy sa mga mahinulsolon nga tao. Hmm, mudangat ang kaluoy to kanila. Pero sa mga tao nga dili mahinulsolon, ang Dios mupadangat o kapungot. Dili na ikalimod kay tinuod na may galang gisulti sa balaang kasulatan. Mismo si Kristo ang nagsulti ni Ana. Bueno, wala naman panahon. Sang leta pupos sa itong panaguban. Tangan sa ito, Station Manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong kabrad sa Kanginan Kais Arno Navy. Magpasalamat umingon. Mayong buntag, iligan.